nagasidlak-sidlak ug nagkalain-laing colors sa Christmas lights ug costumes nga hango pa sa anime ug movie characters ang gibida alang sa opening night sa 2015 Charter Day celebration sa Dakbayan sa Valencia. Usa sa maong highlight sa selebrasyon ang mabulukon nga Electric Lantern Parade diin giapilan kini sa 31 ka barangay ug pipila ka institusyon ug business sector sa Dakbayan. Nagsugod sa Water District sa may Ginuyuran Road ang parade ug nahuman kini sa usa ka engrandeng entrance sa Oval Ground. Dako sab ang kalipay sa mga residente tungod first time nila makasalmot sa maong parade. Okay ra kayo kay may enjoy mga bata ba. Tapos celebration sa atong pagkuha sa atong Ginoo nga pagkatao. Lipay kay mga bata no? Kita nila ang mga kuan Dios sa atong mga Christmas light. Okay ra kayo. Ay, siya na jud kay siya kay unta kay next year jud kay muusab na pud mi kay mas merry gyud among Christmas kay tungod sa ing ani ba mas nabongga gyud. Kampiyon sa parade presentation ang Barangay Poblasyon, samtang second place ang Barangay Lumbo ug third place ang Barangay Laligan. Nagmalampuson sab ang maong aktibidad diin pormal nga gibuksan ni Mayor Azucena Huervas ang 14th Charter Day celebration nga gisundan sa usa ka musical firework display ug concert sa bandang Cushey. Gilunsad sab sa programa ang Love Ko Valencia isip advokasiha sa Dakbayan. Pagasugdan ang maong selebrasyon matag December 10 ug hangtod kini January 12 ang adlaw nga nahimong Dakbayan ang Valencia. Alang sa Executive News, Aaron Brempojito, PIO.